Drama presents Handumanan So Sa Ka Awit. Ano ba da sayang kaagi karon? May kaningo sa kalalaki nga taga Mandawi City, Cebu. Ang ato matatampo, nagdasingan nga, Chris. Mitch, pwede manguyab ni mo? Chris, Elementary pa lang ta, nakrasa ko ni mo. Karon nga senior high school na ta, basin og nakoy chance ni mo. Basi pwede na. okay. Okay? As in, kita na? Oh, Yes! Babe, thank you sa pag-abot kong kinabuhi, ha? ako may angay nga magpasalamat nimo, babe. Kay pinangga kayo ko nimo. Boto gani kayo sa lama magpapa nimo. Mao ba? Mali pa yung sa tang may bawa na. I love you kaayo. I love you more, babe. Bay. Tanda ko ba? Totoo na maging Mitch. Nya. Nakasko na ka. Wa ba yay? Dako kong respetos kong uyab. Di pa si Anda manabutang, ha? May sultihan na anak kong iyalan ang ihatag giniguman sa mong kasal. Oh. Wow. Nga mo yung ano ang plano, ha? Siyempre, uy. Si pagtuunin mo, dua-dua lang nga mo. Di man. Pero, bata pa tayo, uy. Tagan bang pwedeng mahitabo? Ay, noon. Pero sigurado na gusto kong kaugalingon ba eh. Siya na ang babae nga kong pakaslan. Bay, Chris. Babe, pili na lang kaadlong paaboton og mag-graduate na ta sa high school. Mo lagi, babe. Excited ako sa college life. Ako sad. Same kaya mo tag-eskulahan, ho. Siyempre, di ka pasagdan, no? Napalang unay magbinuang ni mo. Aw, laki. Anya, sa may course ko haon ni mo rong college, na kay nahuna-hunaan? Buwan na lang itong paabutan og mag-graduate na kita sa college. Mahugid, babe. Nga naman ka. Nangluspad lagi ka. Okay na ka? Okay ra ko. Lain lang akong lawas gamay. Mau ba? Tingalig. Tungo tingali na sa panahon. Pahuil na kagsayo ron, ha? Unya, inom mo dagang tubig. Yes, babe. Alagi ka sa amo. Bibisita ko, aron mangumusta ni mo. Absent ba kag pila ka adlaw? Unya, ningon mas mama ni mo nga nara daw ka din sa imong kwarto, wa kay gawas-gawas. Kumusta naman ka? Medyo okay naman akong paminaw. Mainom? Timpa, kada ko gusto magbundok sa bukton. Noon sa ka?
Ingon anak mong gitkugod kung padung ko dugon o baka gikan ko sa menstruation. Oh, naibaw minong ko anang, pero wag dako ra man gyud ni. Karon pa man ni nahitabo. Ayaw na lang ko na ah. Abi ni mo, nalipay kong niya ka. Kay Marag, mas nalagsik ko. Tinood ka? O, ligi. Mitsa. Oh, Mitsa. Jaga lang. Ingon ka, dili pa ka andam. Ready na ko. Unsa? Sure ka? Okay, sir. Lumiyas kong tuog eh. Bugnaw king panahon. Oh, asam to cellphone ako. Dara. Uy, milagro da nga way message si mates na ako. Mo message magita na siya na ako. Unsa? Wa na magparamdam si Mitch ni mo? O bay, pila na kadlaw. Mo ba? Ito sila. Maginay kong buhaton bay. Wa na dinhi ang among anak. Unsa tita? Sorry, Chris. Pero nanugon siya namo nga dili na siya magpasamok pa nimo. Tita. Pasensya kaayo. Tita. Kalito ng hitabuha ba eh? Ngano magha? Sa may rason. Was ko mahibaw bay. Wagani ko mahibaw kung unsa na balita niya ron. Gibla ko niya sa tanan niyang social media account. Ug, di sa dako siya makontak. Sakit kay ni para nako. Di ko ni madawat. By Chris. Coffee? Oh, Juliana? Libre ka niya? Oh, ha? Nga naman? Dinner ta. Libre na ako. Juliana, pasensya na pero di ko pwede unya. Mao ba? Anugon. Pero sige lang. Next time na lang. Sige, Juliana. Pasensya na ha o salamat kis pagsabot. Ako ba ni mo ba eh? Maglingaw-lingaw ka? Kanang Juliana nga yung mag-ingon, klaro mo rin na. Nga, nakagusto na ni mo. Dugay na mong wala ni Mitch ba eh, di ba? Mag-upat na katuig. Panahon na eh, para maglingaw-lingaw kasi mong kagalingon. Bay.
Nalipay ko nga finally. After sa pila ka rejections nga ako nadawat nimo, sa sigig patagad na ako nimo. Nadutla na gid in taon ka. Ikaw na nanghagad na ako ron. Sorry. Sorry, Juliana, ha? Sorry kung karon pati ka makita. Way kaso na ko, Chris. Ang importante na ako nga nakita na ko nimo ron. Juliana. Uy, ang mama ni Mitch nanawag. Ano magka? Hello? Chris, doon na kay kinahanglang mahibawan. Pwede ba tang magkita? Tita. Anong daghaman ng tao silang Mitch? Naikihaya. Dali, Chris. Tita, kinsa ang... Oh. Si Mitch? Sorry, Chris. Sorry kung karon pa ninako mapahibaw nimo. Pero dugay nang naay sakit si Mitch. Leukemia. Nihangyo siya nga dili ipasulti nimo tungod kay dili siya gustong imo siyang kaluyan. Naa siya'y gibilin nga handumanan nimo. Unsa, tita? Carlos! Dali! Mima? Hi. Anak ni Mitch. Anak ninyo ni Mitch. Si Carlos. Unsa? Dili. Maoy hangyo ni Mitch na mo. Nga ipaila na mo siya nimo kung mawa na siya. Nahibaw siyang dako kag kay ubos niya. Ugunta mapasaylo nimo ang among anak, Chris. Kiduo ko. Dili. She's always on my mind. From the time I wake up till I close my eyes, she's everywhere I go. She's all I know. Sakit kayo para nako nga mao ni ginangatan siyang sitwasyon. Dapat unta na ako sa panahon nga naglisod siya. Nga nasakit siya. Mao nga na ako'y makitang bunog niya atong panahon nga kami pa kay nanaday siya sakit ato ug iya lang kitago nako. Sa pagkakaroon, focus ko maayo para sa welfare sa mga anak. Dinhi lang kutob, dagang salamat, RMN.